Gibato og kamati sa mga sakop sa militanteng pundok ang gawas sa buhatan sa Department of Public Works and Highways kun DPWH Cebu City Engineering District isip pagpakita sa ilang kasagmuyo sa questionableng flood control program sa Kagamhanan. Ano ang report ni Alan Domingo? Wala kapugi pa sa militanteng pundok ang ilang kasagmuyo ug tungod niini gipanglabay nilang dunot og latang nga kamatis ang dakong logo sa DPWH sa gawas nga bahin sa ilang buhatan. Kini isip pagpadayag silang kasuko og kasagmuyo sa nahitabong flood control project nga gibatuman sa ahensya nga giingong gibulsa lang sa mga kawatan nga opisyal sa Kagamhanan. Gipasagdan na lang sila sa gwardya ug mga pulis tungod kay dali lang kuno ang ilang kalihukan ug wa usab sila magpasiugda og kagubot. Pagkondenar ni sa grabing gabahang kinawatay no sa ato ang nasod pinaagi sa proyektong flood control. Una nini, mipahigayon una og programa ang militanteng pundok gawa sa buhatan sa DPWH sa Dakbayan sa Sugbo kung diin na mahayag ang ilang mga leader. Bit-bit usab sa mga miyembro ang mga placards diin gipatik ang ilahang kasagmuyo o ang ilahang mga reklamo. Wat gabi! Matag bisan gabi! Antod pag-overtime sa among pagpanarbaho! Bisan kaayo! Dako na kaayo ang mga buwis! Sinugdanan pa lang matod pa kini sa sunod-sunod nga kalihukan nga ipahigayon nini nga naaso yung grupo isip pagpaningil sa dakong kwarta nga nihaadto sa bulsa sa mga kurakot nga ahensya sa Kagamhanan. Malinawon nga bibiya ang mga militanteng pundok sa DPWH human matapos ang ilang lihok protesta. Samtang ipanayag sa tigpamaba sa DPWH sa Cebu City nga gitahod nila ang katungod sa mga ralyesta sa pagpadayag sa ilang mga sentimiento. Giklaro usab nga usa kini ka national issue ang flood control project ug gipaniguro nila ang ilang trabaho nga gihimo sa Cebu City Engineering District. Girespeto gid namo ang katungod sa mga katawhan nga magpagawas sa ilahang gibati no ang ilang pagkadismaya amo nang girespeto kay maskin kami mga empleyado biktima sa misbaha. Sa usa ka dapit haduol sa sapa na hinabi nako si Rowena Pagubo nga may siyam ka mga anak kinsa gisayangan yon sa kadako sa kantidad nga nabulsa sa mga kiriwan ug kamot nga mga opisyal nangindahay siya nga matilawan unta nila ang salapi sa Kagamhanan pinaagi sa disinting kapuy-an. Wag mi kwarta sir, bilatag pa na nila namog itabang sa mga pobre siguro daghang malipay. Daghang malipay. Sakto daghan kay malipay gid unta bisan og pinisik na lang no? Oh, bisag ginagmay lang gud sir, malipay na silang gitabang sa mua. Nagduda man siya nga adunay padulngan ang investigasyon sa lapad nga pagpangawkaw sa Kagamhanan apan nang hinaot gihapon nga adunay mapanubag unta niini. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.